welcome back to my channel. To this video guys, Bernice na po rin guys. So adlaw sa mga camel og manguha mi og tomar kauban sa akong mga amigang kabaw. Yeah guys, diyan nami diri sa gawas, mamu po nami sa among mga panginahanglanon sa adlaw-adlaw. O diyan na ang tomar. Nahinog na siya. Hala tarungan ninjog pamu po kay basig mga tagak na akong sinuhulan para mamupo og tamar. Daghan kay bunga kay inatiman ba ini sa akong houseboy. Allahu Akbar. Ito pala. Mm. Ay, natdudurog man day. Wag mong durugin. Pasin mo pagkuha. Ay, hindi man makuha. Ignorante. Hala, sige, pamupo din ha. Hilaw man ang kinuha mo. Hilaw. Tama to. Uy! Ay, Nakusa nangatagak siyang na. nalaglag. Ganyan. Ay, nabu. Oh, tingnan mo, hindi siya Oo. Dapat tatlong hagdan dayo. Doon pa o sa kabila. Dughan kay siya bunga na napadjud to Walang nagnakaw. Inganaw na siya pagkuhag bunga ka ng huling-hulingon ug taman. Anong huling-hulingon? Ukay mi napuling na ko aning kalakiha. Man. Oh, nara siya na mupo. Daghan kay bunga oy. Uy. Ay kabalaka diya maring. Agay, Kubalhin mo sa lain. Hoy, wala yung bunga. Doon pa rin sa kabila. Kunti lang ang hinog niya. Ah. Ang naman, Glenn. Ang tagal naman. Ay, sakit ako. Hello guys, I am here to cut the hammer. Ay, wala man gud si Sumo. Uy, Ha, man di si Sumo. Uy. Dapat dalawang hagdan. Dalawang hagdan. Sinong magunit? Na, nag-video ko. Okay lang kasi padala ko kay Ilma. Ay, Pinoy pa. Asan pala si Ilma? Magkali na sila. Ha? Mag-holiday? Kinuha ko lang yung tama. Don Juan, para day gajud na nimo. Ahon tang ipapupo ng isang bulig. Yeah. Uli mo na yung isang Unsa man sir, ipapupo na ako ng isa ka bulig ug ihato diha. May lang oy, saman pa oy. Anak, pagod naman ako dai. Baka tuan ko sila Mercy pa wala ta sa tawagi sa. Tulin. Wala patuy kasayo pud nila nilakaw. Ingon mas mamod alas sa alaon na media paon kay na siya trabaho daw. Ana gyud pud di ay walay bunga oh. Isa ka punuan. Pakauwaw. Dapat nga dalawang hagdan. Kaya nga no. Oh, nagyud diri kay mubo ra kaayo pero nanay bunga. Daggahan. Huh? Init uy, nahuman na sila pamupo ako nang gibidyaan kay hasang ingnon ang kauban ari nga. Di sa palakon kay ilaha ding nadon tong dates.